Nagkasangyaw siya sa kalinaw ngadto sa iyang katawhan. Hadungol gayud ang iyang kaluwasan, alang kanila nga makadlukon kaniya. Ang himaya nagapuyo sa atong yuta. Ang atong Diyos moabot aron paglawas kanakaton. Ang kaluoy ug ang kamatuoran magatakbo, ang katarong ug kalinaw maghaganay. Ang kamatuoran mugitib gikan sa yuta, ug ang katarong mudungaw gikan sa langit. Ang atong Diyos moabot aron paglawas kanakaton. Ang Ginoo mohatag sa iyang mga kaayuhan, ug ang atong yuta mohatag sa iyang apo. Ang katarong maglakaw sa iyang atubangan, ug ang kaluwasan diha sa iyang pag-aari.